baka na. Murag na iikongan. Ayay. Ha? Naiskabitsi ni mo ng sa araman kabatos ni. Kabatos na ni daan. Grasyahan, day! Day! Tigag. Yung pang Alex, og di ka na mo tiyong naspapa, manaan na isda. Klaro bita. Kaloy as Ginoo. Kuan na gaw ka ng tambantoy na taon ning pinaras. May ijang gikuan. Lagi ni attorney nga naibisita niya ron. Kuhaon baka ning duha ha. Ilapos ni mo usa tong pantalan day. Bukuha lagi. Kaysa una ni kuha man. O ako anong usa? Ti po nang ni action magpamawad gud pod niya. Kapistahan sa lungsod sa Valencia. Valencia na zona pila. Ito na laging Sama, stopper ada pa? Stopper. Apa deh pagbuhat ug kuan? Singan anak mo. Barko. Vapor. Vapor. Kami as pambot ay. Lawan ini mo. Brand new. Ini timo kono to. Oh. Ora lang puritan ng pintura, Bert. Tag-ingon natin ng kang Alex. Oh. Lagi nga no. Ano malagi man ta. Kay Neris. Nire brena. Sinunitan naman ko na. Herring. Pila gasto jud nimo ani doy? Tanan, total jud. Are you sure? Dano gud makina? Hindi ka pa ito na kain talo ko na mo. Pagkasing ko na makina mo. Uy. Nya, gibalance nimo ba kanang materyales o ibutang talibor? Na, sapo. How much jud ka ha? Lipo nimo pinakagamay na bismil. Kala libor nimo ani ba? O gani kadaka? Gini kadaka 20 na.
Are you sure? Ano na sure kay matay murag tulitan ko nino na. Pila jud libo ni mga ani kada-kada ay. Pila libo. So hapon na, rato na. Pilang barato ha. Pero Karon kay ato nang i-vlog ra ba? ada. Ina nga iunani kada ko des. Yes, ang libor. Karon guys, yes ko ng libor. Ngani kada ko nga sakayan. Mutuo bitaw ko murag mga 50 taon na kay. 50 taon na kay ganda. Super 50? Agay. Pagda makina, Da makina na di ay. pagda makina. Dito tayo na magulita. Ha? Dito tayo na 50. Ogda makina? Gamay ra man oy. Gamay ang makina daan 35 na daan. Ang palitunon ni mo lo. Unsay nga na nang Watay yuta naman na. Oh, mata mag-iskot. Yuta. Magpapok na itong iskutan. Gina. Ya kita mong daan, pero patanay mo doy. Sugnod na. Ato nang ihanya, kung ato ibaligya ato yung pinagaan. Sugnod na. Oy, simba ko. Ano mo pag suglod-suglod na ng pambot kay makagaba na ba na? Hindi ko na dyan na, balik dyan kay Ija, kinagyapo na nga, kung ano na, aron may income, tamnan ko na sa sibuyas na. Siya. Ang deliver sa Kamigin. Siya, kamiging jod. Balik dyan na 50,000. Ma, Alpasa na. oh. Ano man ang dosing naman ano? Kani guys. Kani nga Uli, dyan na. pambot. Kani nga pinakan guys. Karong adlaw ugmang adlaw pablisingan ni Alex. Una niya ni pananagatan. Ito klase to. Karon Makaingon kaluyan. Kaya magtanda ba, makaingon. Isa na pamuta, managpintal, pero nakapamigit naod. Bert. Oh Bert. Pamahaw na mo ba? Ha? Wa mo gutong ma? Wa. Yan na. Hindi mo ka-oral, kaya mamista meron, lugasan na mamista. Na. Karang pamaw paniudto panihapon ra. Ato mo kanlusong ay. Ha? Kanlusong. Ano, naduag ang itong kanusong, ano tayo maliko? Ang na may galitson pa, wa pa matuyak. Ihabagat man. Mamad bitatin niya gabi eh, oh.